Hangir dia. 1, 2, go! Uy, pasakin ito. Tayo sa... Kaya, 1, 2, pantak sa bangil. Saan? Dari tikas pun. Kapoy mo, paano bangil dia? Buwa may bato budbud. Isop ni sila. Ikaw na dalaga. Dung, hawa na dung. Ma'am. Sige. Iya gak bengi. Atau Ikaw na sa dia. Gak apa bungtut. Patakin yung bangil sa tikas na nito, no? Oh. Dire makaway malo. Uy, ada hari kamir. Di, buat dipanggil ba? Anig aksyon karga sa babaw. Siguro ta balik. Dito, kamir. Itang hayag, ipasok kamil ng kamot. Ayaw po na yung salat. Uno, dos, tres, ay! Kari may among inaswaton, kaya nasabot. Uno, dos, tres, ay!